Sa tanang gato nga mas safe ang humid or init ang klima sa usa ka country, mali po. According to the World Health Organization, ang new coronavirus pwedeng matransmit bisag unsa pa na nga weather o bisag unsa pa na nga lugar. So ang pinaka the best way nga protektahan nimo ang imong kaugalingon, every now and then dapat maghugas og kamot kay para ang virus nga nasa imong kamot dili mato sa imong mata, imong baba o ang imong ilong. So always remember nga pwede gyapon matransmit ang coronavirus bisag init or humid ang weather or climate sa usa ka lugar. Dili magkumpiyansa, okay? Ingat. Pwede daw nimo maiwasan ang coronavirus kung maligo ka og ininit na tubig? Mali. Ang normal body temperature gikan na siya sa 36.5 to 37 degrees Celsius. So regardless kung unsa ang imong temperature sa imong tubig sa pagligo, dili gyapon na siya makaprevent sa coronavirus. Og bisan pa kung naka sa init nga country, tapos init imong palibot, tapos maligo pug kag init nga tubig, basin mas harmful na nyo na sa imo. So para maiwasan ang COVID-19, all you have to do is wash your hands para mawala ang mga virus always and frequently. Para dili na nimo mabutang sa imong mouth, sa imong ilong, o sa imong baba. Ingat. Pwede daw ka matakdan kung mapaakan ka sa lamok nga na coronavirus? Mali. According sa World Health Organization, wala pa impormasyon or ebidensya na nagpamatuod nga pwede kang matakdan aning mga lamok. Ang bago nga coronavirus o sa ka respiratory virus. So, matakdan ka panaagi sa droplets, sa ubo sa usa ka infected nga tao. Pwede po sa iyang paghatsing, sa iyang laway o sa iyang sipon. So ayaw mo kahadlok kay walay lamok nga makatakod sa inyo sa COVID-19. Ang pinakamaayo ninyong buhaton kay maghugas sa inyong mga kamot para ang mga virus diha mawala og di ninyo mabutang sa inyong mga ilong, mga baba o sa inyong mata. Ingat mga mix! Effective ba yun ang kanang mga thermal scanners para ma-detect kung ang tao na ay coronavirus or wala? Mali. Yes, ang thermal scanners effective para makadetect kung ang tao na ay fever. Pero dili siya makadetect kung kanang nga fever tungod na siya sa coronavirus. Because it takes 2 to 10 days para ang tao nga infected ani nga virus aya pa siya maghilantan. So dili pasabot nga kung pasar na ka sa thermal scanner, safe na ka. All you have to do is wash your hands regularly para ang virus mawala and dili mo butang sa imong mata, sa imong ilong, sa imong mouth. Tapos magsuot ka permi ani para dili ka makahawa sa uban. Tapos social distancing. Ay kalimot. Take care. Ang face mask makaprotect daw sa imo gikan sa COVID-19. Tinuod nga nay mga face mask models o tight-fitting respirators pareha sa N95 makaprotect sa mga health workers. Labi na kung alagaan na nila ang mga infected patients. Pero para sa ato nga mga general public, ang paggamit aning mga lightweight nga disposable mask dili na kailangan. Tungod kay dili siya hugot. Ug makasulod pa gyapon ang droplets nga nay virus sa nose, mouth ug eyes. Katong nay mga respiratory illnesses, mao ang dapat mosuot ani para dili na sila makahawa sa uban. So dapat nato hunahon nga the more ta mag-stock ani, the more nato kuwan og supply ang mga patients o atong mga health workers. Ingat. Hoy, katong siglag-laag pa diya. Panghunong na maglaag, oy. Sige lang maglaag. Unsa mo? Di mo madutlan sa COVID? Di mo madutlan sa COVID-19? Di mo matakdan? Ha? O ikaw sa inkob, coronavirus, COVID-19, agpas na diyan kamatay. Kaya excited na kay ko. Nagplano na raba ko. Nga, pag humana ni nga krisis, magpakasal ako sa akong uyab. Ha? Agpas na diyan kamatay diha. Kamusta diha? Tabang-tabang pud mo diha. Sige, laag-laag. Na. Imbes at least 30 days, mahuman na unta ni, makwarantin na unta, wala na unta din tayo problema, wala na unta ang virus. Unya ka mo galaglag mo diha.
Pareha pa mo sa amo nga nag-quarantine sa balay, edi humanahon ta ang tanan. After 30 days, wala na tay coronavirus, di ba? Sulbad ang problema. Pwede na ako magpakasal sa akong uyab. Ikaw pwede na ka maglaag. Tayo pa wala mo na kay uyab ba? Unsa naman eh. Unsa naman eh. 300, tapos 400, tapos 500 na karon nga adlaw. Di mo kasabot ni daghan ang mga pasyente, ni daghan na. Maglaglag pa mo, magdugang-dugang pa mo? Ha? Namoy doktor nga kaugalingon na ah. Namoy nurse para sa inyong kaugalingon na ah. Nangatakda na ang mga nurse na to, mga doktor na to, mga kapulisan na to. Unya kamo, dili mo ga-cooperate diha. Nagsige lang mo reklamo sa gobyerno, unya kamo wala mo gihimo. May pag-imo mo. Unsa naman eh. Tabangi taw ninyo ato mga frontliners. Imbis nga 1 month ta mag-quarantine mo, abot na anig 3 months, 4 months, 5 months. Nga, asa namang disiplina gibutangan na raon. May mag-ikaw rin mamatay, narabay uban madamay. Pag anto sa balaya, magpuyo. Sa naman eh! Oh, unsa naman po yung plano ni mo karong adlaw ah? Magsamok-samok na po ka sa kadalanan, maglaag na po ka? Importante ba na yung lakaw? Or basin buhato lang na nimo kay naboard na po kas balay? Nag-practice na po ka sa imong kakumpiyansa, ha? Di pwede nga magpuyo lang ka dias balay. Nagdamok na na imong mga nilaban, oh. Labay na na. Or basin uyab-uyab na po na imong atuan. Gawas kung importante yun na imong rason, ha? Ayaw sa paglakaw-lakaw, gawa sa balay! Sure ka pag uli ni mo unya, wala kay virus nga madala sa balay. Sure ka. May pag mag-exercise ka diya karon. Dako na imong bilbil, oh. Or mag-movie marathon na lang, or kanang TV series diya, tanawan ninyo naghurot. May pang-uban ka, TikTok lang sa balay, at least nasa silang balay. Sa mga lalaki diya, may pag mag-heart-heart ka sa mga sexy nga mga picture diya. O kung babae ka, tapos dalaga pag yun, may pag i-add ko nimo tapos mag-chat-chat para... Sa tanang mga Bisaya diha, na ako'y kutang question para sa inyo. Isa man yung giingnan nga magpuyo sa balay, pero gahi gihapon og ulo, unya, pasaway. Kinsa manabe, kinsa nabe. Ansiri ninyo, i-comment ang inyong answer. Ang makakorek na ay premyo gikan kang Manny Pacquiao. Sus, naunsa naman yun niya itong mga VIP, oy. Imbes na silain mahimong modelo sa katilingban, nagpasaway naman noon. PUI gani ka, PUI. Meaning, magpuyuay sa balay. Unya, ubanan pag yun nimo imong asawa. Unya, dito pag yun sa ospital. Diyos ko, Lord. Kung na imong matakdan ng mga nurse diya, ang mga doktor, ha, ikaw mo replace nila, ikaw mo imupuli. Dili pa sabot nga datog ka, sikat ka, pwede na ka magingana. PUI gani ka, PUI. So magpuyuay sa balay. O di tanawa, dagan na permission na noon. Ma, Cesarean day si Julian Montes? Cesarean day si Julian Montes? Ganun suko magkasal ni Coco? Pagbihugasin ang plato! Mama, uy! Ingon sa TV, manghugas sa kamot, walay labot ang plato. Samok kayo! Kana bitong gaingon nga dili na ka matakdan sa COVID-19 kung mogamit ka og face mask. Sayop na ayaw magtuwa na. Og ayaw pud magtuwa ang mga gaingon diha nga ang coronavirus gikan daw sa panda. Nga ang panda daw gikan sa China. Mo daw pandemic ang tawag ana. Pero kung dili gyud nimo malikayan nga moadto sa gawa sa publiko kay gahi kag ulo, palihog lang ko. Likayi ang mga tao nga niadto sa gawa sa publiko nga gahi og ulo.